Sa atong kinabuhi, bisan og gamay ra kaayo og yano ang atong payag, dako kini og kahulugan. Diri makita ang kaimportante sa pamilya ug pagtinabangay. Ang payag bisan dili sosyal, mao kini ang naghatag og kalinaw ug kusog sa panahon nga maluya ka. Hinumdumi ang kainit sa imong payag, ang hagikhik sa imong mga mahal sa kinabuhi. Dili sa kadato makita ang kalipay, apan sa kasing-kasing o pagmahalay. Ang atong payag nagrepresenta sa malig-on. Bisan unsa pa ang unos, magpabilin kita nga malig-on sa kinabuhi. Pareha sa payag nga nagtindog bisan sa kakusog sa hangin. Mao kini ang inspirasyon nga magpadayon bisan sa kalisod. Hinumdumi ang tinuod nga kadato dili makita sa material nga butang, apan sa pagmahal ug pagtagal. Padayon kita sa paglambo, dawat sa panalangin, pagpasalamat sa simpleng mga butang nga dadawat.